Santo Niño ang batang Jesus, manluluwas sa katawhan, kahayag sa kalibutan, pulong nga nagpakatao, uban ka nato gawas lamang sa sala. Panag-ingnan sa kahalangdon, salamnin sa kinabuhi, tuburan sa gugmagrasya, kalig-on sa malaumon, sa tanan nga adunay pagtuo sa Dios. Santo Niño, ikaw batang Diyos, gamhanan sa tanang butang, kadasig sa maluyahon, paglaong sa masaligon, pisan paman diha sa mga pagsulat.